mga anak. Asa man ang mga anak gibutang, no? Diha sa iyahang iglesia na may igsoon kay kita usa na diha sa pamilya ni Ginoong Hesukristo nga mao ko iyang gisaaran nga pagaluwason. May igsoon kining tanan, no? Ato gining palandungan sa tong kaugalingon nga walay laing pagtulunan nga may igsoon nga pagaluwason. Mabasa ginato na kanunay sa Efeso no 5:23 moro ginay ha ako ang gitamdan mo igsoon kung di wala kadya sa iyang iglesia nga mao no ang iyang lawas mo igsoon nga mao ang iyang pagaluwason mo igsoon kung wala kadya di gyud ka maapil pagaluwason mo igsoon. Sulod no mo igsoon Santiago kapitulo 2 versikulo 5 no mo igsoon. Nag-ingon,